Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Dili. Pero, Nanagana kang daan sumabot mawa. Nga kung magkabuwag ang atong daan, bawian ta ka sa tanan mawa. Boy-boyon ta ka. Armando, No. Dili, Melody. Dili ka na mahitabo, bisan ka na usa. Kay wa na ko'y plano nga magkapuwag patantuha. Armando, Kung may plano ka man, abala ka. Basta ako. Ha? Dukot na kinig ako ni mo. Oh, come on. Hey, mihila ka naman ko noon. Wate ka waya, ha? Kadit, eh. mahal ta ka. Mahal tasap kay ka, Melody. Nga na pag-una man kang ipagkataw. Ugwahin ang kami abot sa kong kinabuhi. Lisod kong manugsog ang kapalaran mo sa. Ang unang higayon nga nagkakita kita was by accident. The second time was by chance. Ug ang ikatong higayon nagkakita ko ikaw. Don't you think it was faith? Armando, Ikaw ang akong soulmate. Ikaw ang akong forever. Di ako makita nimo ang matuod kong kaliber. The peace I have always wanted, Melody. pero nakasad. Sa balaod sa Diyos ang sa balaod sa tao. Kung sa man ang magkugma, then let it be. Dili ko ipali. Nga kung di na ako sa mga tao, basta langit ang ako batiyon. Uban ka nimo, Melody. Armando, And please, di na magpuwak, haba. Dinhin na ka po ha. unsa? Armando, dili mahimo. Hindi na ko musugot nga mo pauli ka pa sa inyo. Dili ko gusto nga may taong nga mo pasipani mo. Mas labaw kong sakitan. Salamat. Pero baliparan kong imong tanyag. Melody, Armando, please. Hatagat na kamay delikadesang atong kaugalingon. paliparan ko nimo. Sobra nang imong natabang ako. No, ayaw ko na nga tabang ang tanan kong kibuhat alang kanimo, Melody. Tungod kay kiisip ko na ikaw nga akong kapikas, Melody. You know, dili ko ikaw kirida. Buwang tingali ko. Pero asawa ta ka. Mao ka na itisok sa imo na una. Di man ka na. Busa ko noon sa may ana-ana ko karon. O ang tanan kong mahatag nimo, ayaw isipan na kong utang kabubuton. Kaingon ni ana ang magtiayon. Kamahin kita sa tanang butang. Armando, Sige. Okay. Pagpili na lang. Mupuyo ka din or maundang kasi mong trabaho. Ako na bahala sa tanan. O gusto ko, mubalik kasi yung pagtuon. Gusto kong kabuuton mo ang tanan mong pangandoy. Upan ka na akong Melody. Armando. Tanawa ka ha. Wa ko nimo patrabaho aron. Wa gani ko makapanangin gadi ko mo duty. Unya nang suroy-suroy ta dinhi sa mall. Doon kay panahon nga wala ko makatanaw sini. Nanaw ta, ha? Karon pasab ko makasuway ana. Sige. Okay. Dali. Kupot sa kong kamot. Arita din dapita kay dili daghan ang naglingkod, okay? Ayaw ba? Oh. Okay. May lain na din nga nag-okupar dapit sa suok. Oh. Ang iyang katawa. Murag nakaila ko sa maong katawa. Murag katawa ni. Adto na nagkasunahan oh. Dali, mamalinta. Maikog ta anak nila. Oh, sige.
Ay! Ayaw lagi ba naman sa kabaoy daw eh. Sa bagon man ko nimo eh. Ay, lagi. Ayaw. Ay, Ano isa. ba? Ay, sa. Tepasa. Nga no lagi. Kadiyot lang. Sapak lang niya good. Kadiyot lang kay Murag. Agata? Baby, ano bang, may kalit ka man gunog. Tago niya. Ha? Ngano ka? Si Armando. Unsa? Siya ka to. Ha? Paingon na ta sila kini sa ato na ibang tagan. Pero namalhin. Ato adito paingon o. Kada. Siya na. Animal. Baby? May kikaupan niya siyang laing babae. Naguptanay sa kamot. Baby? May kapit si Armando. Baby, pasag din na sila. Pasag di sila. Alin na diri, balik nagsabak na ako. Ang mga animal. Turay. Milingkod sa unahan nato. Salpais. Sigihan mo una niya, ha? Oh, mayo una. Prehas mong duha. Unsa? At least, dili kay ikaw ra. No. Dili ko masagot. Dili ko masagot nga mamabay siya. Dili ko masagot. Tana. Oo, asa man ta? Dili pa kita dugay nga amisod ni. Magkawas ta. Dili ko maanto sa imong magtanaw nila doon. Pues, ayaw Tana sila lagi. ginawa. Tana lagi ba? Magkawas ta. Lisod akong magkatungan pa ta panggawasin eh. Hey, hinahinan na sa paglakaw. Mura man kag, way kaupan. Ayaw na pagtingog kay may tawgan ko. Ang imong bana? Imong sutaon kung siya ba yung kato, ha? Di na kinahanglan. Nakaila ko niya kaganina. Oh, pero ngit-ngit ba sa sud sa sinihan? Laik Klaro, na no? siya sa paghayag sa monitor. Siya ka to. Litsi. Kadubay bang mutubag? Kinsa man imong tawagan? Ang akong anak. Isumbong ko sa akong anak ang kabuang siyang amahan. Unsa? Babe, please. Pila na kadlo nga makatingog-tingog na ako. Asa pa? Nagpaubos na ko, ha? Dili pa magyapon ka mo tingog na ako. Hapit na ba ako maglagot? My God, Ginny. Mahimo ba papahuwayon ko nimo? Bago na ko nihigda diri. Ug niya, nagsige kag samok-samok. Sorry na lagi. Bebe, abi na ko cellphone sa lamisita. What? Imo kong gisugo? See? Ultimos pagtunod sa cellphone, dako pang issue para nimo. Bebe, pawas ko kinid, be. Kay kabuto na ko. Hello, mami? Eric ang imong amahan. May kabit ang imong amahan. Oh. Usa? Imposible. Si Daddy? Iho, it's true. O Diyos, ano pagkahibaw, mami? Nakita ba ni mo mismo? Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!